Good morning, everybody. I am Padalari Sudarianto. I am now in the station of Haknu, almost 2 kilometers from Lusaran, the center of the station, Lusaran. Haknum is a part of Barangay Lusaran, and the population is more than 3,000 here. That's why it is the biggest station under the Lusaran in Haknum. And today, they are celebrating the feast of Santo Niño. And also it is a part of the feast of the barangay itself because the government of the barangay captains coming from this area, from Haknum. So, brothers and sisters, wherever you are, let us enjoy the celebration with the people and be asked through Señor Santo Niño will bless all the people here sa Haknum. Enjoy your day. And okay, let us continue with another. So here, we are moving now in the chapel of Lusaran. The people try to decorate and prepare in the celebration. We will start the preparation for the celebration alas 10 or 10 o'clock in the morning. And they are still preparing the sound. And we don't have mass in Lusaran proper. We just move the second mass, usually alas 10 sa Lusaran, but we move here in our chapel. Okay. So here we are in the form of the chapel inside. Actually, it is a small chapel because we are planning to extend this one over there because once a month we have a mass here to as we consider as a community mass, BEC mass. And here we are. Everything is arranged for the preparation of the celebration. Okay. Patricia Diosdado Ibilin, Ignacia James Cedric Wilmer I. Fiorantes, Siridonio sa tanang kalag sa purgatorio, Ana Pamisa, Joan, and John Patrick Obrado. Pamisa, Ana sa kalag ni Espedios Deserto, Ana Pamisa, Ruchay, and John Sanoria. Pamisa sa mga kalag nila ni Juanita, Pamilo, Eupimio, Tomasa Disputa, Constancio Bernadita, Danilo, Ignacio, Adelaida, Ignacia, Pablo, Gregorio, Jovita, Ignacio, Provincia, o sa kanang kalag sa purgatorio, ang Pamisa, Marciana, Androsinda, Velasco, and family. Pamisa sa mga kalag nila ni Edwin, Angeline, Josefina, Danilo, Vidala, Jesus, Lydia, Eristo, ang La Pamisa, Cristeria. Pamisa sa mga kalag nila ni Danilo, Domingo, Silvina, Josefina, Hipolita, Eusebio, ang La Pamisa, Luciano, Felipe, ang La Pamisa, Eudropio, Camote. Pamisa sa mga kalag ni Olivio, Urbano, Agapita Urbano, Alberto Para, Lucia Butar, Marlon Para, Pedro Para, Jimat Para, Timoteo Puebla, Victoria Puebla, Rosario Puebla, Cristiano Morales, Cyril Para, Ana Pamisa, Cristel and Kevin Puebla and family. Pamisa, pasalamat sa mga grasya nga nadawat, Ana Pamisa, Cristel and Kevin Puebla and family. Misa, pasalamat ni Senyor Santo Niño, Berlin Sarigla, o ni Senyor San Roque sa ikas 64 katuig na sumarang sa adlaw ng tawhan, kung labi na sa labang mga kagahon, daghang kay salamat Ana Pamisa, Sobredo Gagam. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Janet, Cesario, Sara, Generosa, Leonarda, Yolanda, Danila, Bonifacia, Nicolas, Francisca, Custodia, Danila, Guillermo, Jamie, Jennifer, Roman, Maisa, Diosdada, Victoria, Tunisia,
Ari Anias Timoteo Epifanio, Ana Pamisa Disami and Elwin Banuti. Pamisa sa kalag ni Pio, Maria, Bruno, Isabel, Monica, George, Ana Pamisa, Evelyn, Andio, Abela, at family. Pamisa alas sa mga kalag nila ni Angelina, Felipe, Raimundo, Eliberto, Conchita, Maria, Juana, Arjo, Ida, Minta, Ana Pamisa, Evelyn, Andio, Abela, family. Pamisa sa mga kalag sa pagkatuloy nila ni Estefania Partulan, Alberta Puebla, Maria Gupong, Pio Partulan, Candelaria Puebla, Esmeralda Amor, Dominica Partulan, sa kanang kalag sa pagkatuloy ang naghandog, Palasyo Family. Pamisa sa mga kalag nila ni Mita Monsida, Juan Monsida, Arthur Monsida, Servanda Monsida, Gregorio Monsida, Milicia Sangilan, Matias Sangilan, ang pamisa Rowena Avila. Pamisa sa mga kalag ni Leonarda, ang nagpamisa Ida Bordario. Pamisa sa mga kalag ni Segundino, Joaquin, Danila, Juana, Maria, Matias, Pedro, Isabel, Severo, Arcadia, Prudencio, Cristita, Ana Pamisa, Rosalia, Avila. Pamisa sa mga kalag ni Lucio, Alejandrina, Gregorio, Segundino, Nini, Maria, Matias, Narcisa, Lutlo, Richie, Munchi, kung sa tanang kalag sa pagkatuloy, ang nagpamisa, Saralin and Frances and family. Pamisa sa kalag ni Sigurdino Avila, ang nagpamisa, DC, Flora, and Maria Lilibet, Monica, Hiderosa, Arcadia, Severo, George, Arsinia, Maria, Matia, Suwana, Danila, Joaquin, Pablo, Narcisa, Conrado, Crispina, Bernardo Gasol, Faustino, ang nagpamisa, DC Flora at Boy Ardente. Pamisa sa mga kalag nila ni Cristina, Pablo, Quintina, Vicente. O sa tanang mga kalag ang nagpamisa, Dita and family. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Aurea, Luis, Julia, Sidra, Pedro, Dominga, Lundon, Cecilia, Pamisa, Dominador. Ang nagpamisa, o sa tanang kalag sa Platorio ang nagpamisa, Inging, Donato, and family. Pamisa sa mga kalag nila ni Jordi Puebla, Bronarela, Nina Puebla, Eudrio Puebla Senior, ay Nila Balikwak, Benedicto Untong, Abundia Untong, o sa tanang mga kalag sa purgatorio nga walay naghandog, ang nagpamisa, Puebla family. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Gio Bacalso Senior, Busita Bacalso, Alfanta, Rufina, Damaso, Bienvenida, Domingo, Rinaldo, Hilaria, Richard, Candelaria, Romeo, Fe, Santiago, Usibia, Angel Esmeraldo, sa tanang kalag sa purgatorio nga walay naghandog, ang napamisa, Willie o Vilma Puebla. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Suprino, Rolito, Binyang Arlene, Rey, Salio, Sopelo, Iti, Isami, Elias, Ardelina, Porante, Magdalena, Natividad, Bruno, Dedicacion, Jure, at Monica. O sa tanang kalag sa purgatorio nga walay naghandog, ang nagpamisa, Vilma, Anueles, Puebla. Pamisa, pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa maayong pangawas sa tibuok pamilya, pasalamat usab nato sa atong mahal nga patron, Senior Santo Niño, ni Senior San Agustin, o sa mahal nga Virgen Maria, o sa tanang santos o santa sa langit, daghang salamat. Ang nagpamisa pasalamat, Vilma Aurelio Puebla. Pamisa pasalamat sa mahal nga Virgen Maria, sa mga anghel o mga santos sa langit, Senior Santo Niño, sa maayong panglawas sa tibuok pamilya, sa kalinaw sa pamilya, ingon man sa gasa sa kinabuhi, o sa mga grasya na dawat matang adlaw, ang naghalad na si Pedro Wel Agustina and family. Pamisa sa mga kalagyan, Jano Pasay Senior, Norma Pasay, Lucia, Elubini, Serapio, Gardencia, Felicitas, George Lenny, Gaspar Yolila, Constancio, Rebecca, Antonio. Sa tanang kalag sa purgatorio, ang naghalad, Mr. and Mrs. Suspen, Anuel Acosta. Pamisa sa mga kalag ni Arcadia Silvano, Matias, Maria, Maria Lilibet, Monica, George, Arsinia, Rodrigo, Ignacia, sa tanang kalag sa purgatorio, ang napamisa, Leonelisa Abila Banote.
Pamisa sa makalag ni Arsinia, George Sr., Agacha, Severo, Porisima, Monica, Ignacia, Rodrigo, Maria, Mercedita, sa tanang makalag sa pagkatulyo, ang pamisa, Janice, and Bawal. Pamisa sa makalag ni Lani Crescenciano, Tarsilo, Rostico, Lita, George, Julita, Manuel, Selena, John Steve Stewart, John Carl, Citric, Elena, Brian Jill Gubrado, Ana Pamisa, Rowan, at Arlene Pamela. Pamisa sa mga kalag ni Nita Bahinting, Ana Pamisa, Rowan Manotes. Pamisa pasalamat ni Senior Santo Niño sa mga grasyang nadawat. Sa mga grasyang nadawat, ang magpasalamat, Rowan Manotes. Pasiuna. Si Jesus miadto sa sinagoga, kauban ang iyang mga kababataang mga silingan, umibaraw siya aron pagbasa sa kasulatan. Ingon gayud sa gibuhat ni Sidras, apan niining kamurag ang pulong sa Dios nibasa sa pulong sa Dios. Niining gibuhat ni Jesus, nakita nato ang kahiusahan sa karaan ug sa bag-ong kasabutan. Diha kang Kristo nagtubo ang kasulatan sa mga Hudiyo ug sa mga Kristohano. Niining Domingo sa pulong sa Dios, haong kini nga panahon sulod sa tuig, diin nadasi kita sa paglig-on sa atong kahiusahan huban sa mga Hudiyo ug sa pag-angko ala sa kahiusahan sa mga Kristohano. Dito sa sinagoga, gidawat ni Jesus ang basahon ni Propeta Isaías ug mibasa sa bahin sa kasulatan nga naglangkob sa iyang kinatibuk ang mga misyon. Ginihugan siya ug ipadala aron sa pagdala sa maayong balita ngadto sa mga kabus, sa pagsangyaw ug kagawasan ngadto sa mga binihag. Pagig-uli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga linaw-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Ang pulong miabot aron tumanon ang pulong ug isukip taliwala niining mga negatibong kahimtang, kakabos, pagabinihag, pagabuta ug pagkadinaog-daog. Ang grasya sa kaluwasan ug ang paagi nga luwason ang kalibutan unang nagpadayag sa dihang isangyaw kini. Pamalandong. Sa akong bunyag, ako gidihugan ug ipadala sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Nagaamgo ba ako niini? Giunsa man ako pagpatalingog ang pulong sa Dios. At Hus, no?
sa kanyang kapayapaan, sa kanyang kaligayahan, sa muling pagkakaroon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga isuod ko diyan ni Kristo. Viva Pit Señor! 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 May suon karon adlaw as a barangay Lusaran, we are celebrating Senior Santo Niño. Hilabi na sa haknum tungod kay kining kapilya under the patron of Senior Santo Niño. That's why ang alas 10 misa dili sa Lusaran Chapel apan dinhi ang sakop of Barangay Lusaran. So may suon karon adlaw sad kisaulo kita ang ikatulo Domingo sa ordinaryo. Ang atong celebration karon actually mao ang remind us ang gahum, the power of God, the power of the Word of God. In fact, that karon adlaw sad kisaulo kita a national Bible study. So karon mangisuon sa atong pagbasa, mga pagbasa, remind us ang power, ang gahom, ang pulong sa Ginoo. Mangisuon manislo kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pasantos nga misa karon. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kami ang Diyos, kaloyan mo kami. Ginoo, kaluwan mo kami. Kaunaha Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dak-on unta kita niya ngadto sa kinabuhidayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ganahimik sa
Ikong Hari Diyos Amahan, magagagaom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Kami nagsimba kanin, nagpapasalamat. Nawanawin kami kanimo, Panginoong Jesus, kung anasamahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Meron sa Diyos. Sa kalibutan, kanuwi, kanuwi, kanuwi kami. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ngayon sa Espiritu Santo, Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos. Mag-ampo kita. Amahan nga ana sa mga langit, ilhon na unta namo, nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diya sa kaubos sa iyang kinaiya, nga tawhanon ug simbahon namo ang Senyor Santo ninyo, nga among Ginoo, nga gamhanan bisan diya sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuangan magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kainangop sa usa ka bata sa iyang ginggarian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaat alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipayo pinagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buyaryuban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Nehemias. Busa gidala ni Idras ang basahon, ang ubangan sa katawhan nga nakatigom, mga lalaki, mga babae, o mga kabataan nga may igo ng panabot. Ug ibasa niya kini diha sa ilang atubangan dito sa plaza ug namati sila pag-ayo. Si Idras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan ug tupad kaniya nagtindog si Matatias
si Simaya, si Ananias, si Urias, si Likias, ug si Masasiyas, diha sa iyang tuo. Ug dapit sa iyang wala, diha si Piladias, si Misael, si Milikias, si Asum, si Hasbadana, si Zacarias, ug si Misulam. Giablihan ni Idras ang basahon sa balaod at ubangan sa tanang tao. Ug sa pag-abli niya niini, nanindog ang tanan. Ug gidayeg ni Idras ang Ginoo, ang gamhanang Dios. Ug ang atawhan mitubag. Amen. Amen. Pinataas ang ilang mga kamot, ug giduko nila ang ilang ulo, ug gisimba nila ang Ginoo ubang sa dakong pagtaho. Mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios, ug ipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Nahilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga maoy gobernador o si Idras ang pari o batid sa balaod. O mga Levita nga nagtudlo sa mga tao miingon. Balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghilak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo lupit, nag-aalimas sa kalaw. Ang kasubuan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinasma sa taong ngayon. Ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu kinabuhi. Ang mga kasubuan sa Ginoo nga tawo, nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo nga tina, nagahatag og kahayag sa mata. Ang iyong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo maligid, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasubuan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga pulong sa atong baba, ug ang huna-huna sa atong kasing-kasing. Makapahimuot unta
Ginoo akong Panginoon, ug ako maluluwa. Ang iyong mga angulong o Ginoo, Espiritu kinabuhi. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan mga Hudiyo o mga dili Hudiyo, mga ulipon o mga dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin, kun dili daghang mga bahin. Kun moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibuok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini. Ug kun dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kun usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa nasayra nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa, dili makaingon ang mata ngadto sa kamot. Wala ako makinahanglan kanimo. Hinunua, dili kita makapadayon sa atong mga buluhaton, kung wala ang bahin nga atong giisip nga huyang. Ug kadtong mga bahin nga atong gihunahuna, nga dili kaayo hinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon, nakaangkon sa talagsaong pagtagad, nga wala kinahangulana sa mas matahong nga mga bahin sa atong lawas. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas, aron paghatag dungang dungog niadtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa, walay pagkabahin-bahin sa lawas, kun dili ang tanang bahin niini may samang pagkagad sa usab-usab. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa, kamong tanan lawas ni Kristo. Ang usab-usa bahin niini. Diha sa simbahan, gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo. Ug unya, adtong naghimog mga milagro, ug gisundan kini niadtong gihataga gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban, o pagmando kanila, o pagsuntig laing mga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles, o mga propeta, o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahong paghimog mga milagro, o pag-ayo sa mga balatian, o pagsuntig laing mga pinulungan, o pagsaysay sa kahulugan sa maong pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa ninyo. Kinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Minahal kong Teofilo, dagan ang nangako pagsulat ug taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato ni atong nakakita gayot niining mga butanga sukat sa sinugdan ug nagsangyo sa mensahe. Busa halangdon nga Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo niining tanan sukat sa sinugdan, gihunahuna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayot ka sa tibok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug giha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga ug gidayek siya sa tanan. Unya miato si Jesus sa Nazaret, diin siya nagdako ug ingon sa naandan, miato siya sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunolan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhat niya ang linukot nga basahon ug mawi iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyo sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyo sa kagawasan ngadto sa mga binihak ug papahiuli sa panan-aw sa mga buta, papagawas sa mga dinaog-daog ug papahibalo sa tuwik nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinialan ug milingkot siya. Mitutok kaniya ang tanan
nga dito sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan na tuman karon adlaw. Ingon sa inyong nagdungo nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaisuan ko diyan ni Kristo, kalipay ako tungod kay karon tuiga ba, I am the one to celebrate Mass dinhi sa Haknom. Tungod kay last year, I was not here. I took my vacation sa Indonesia. Unya, na kay changing ba, no? Tungod kay mga 9 days of the preparation of this, I went here to celebrate Mass with you sa atong novena. And ang tema sa akong mga wali about si Senyor Santo Niño. Unya, sa akong feeling ba, we must prepare in this celebration. Tungod kay ganina, as yesterday, I start with Pigilia sa atong fiesta karon with the people doing lako alam ni Jesus, walk with Jesus, si Senyor Santo Niño, ini sa tibuok lugar sa atong Haknom, no? Unya, they are very happy and I went here right away gikan sa akong konvento. I ring the motorcycle and tit and coming here. Even karon, as we are start going from konvento Aridire, I put on sa akong torn sa akong motorcycle. Buti pa sabot, we are happy here. So may soon, as I mentioned ganina, sa ato mga pagbasa karon, emphasizes ba St. Luke on the power of the Word of God. No? From the Gospel today, the start of the Gospel, mao ang doing si Jesus told to Theophilo, the beloved physician, and Jesus, through Luke, St. Luke lays the foundation para sa iyang ebanghelyo. And St. Luke emphasizes the importance of being eyewitness testimony. Ilabi na para nila who have encountered Jesus and experienced in the transformative impact of His message. San Lucas, mag-invitar para kanatong tanan to join the community of believers and to become part of ongoing story of God's love for humanity. May soon, para nako it is important to underline this sa atong obligation if you love Senyor Santo Niño. So tugudi ako take the story, the opportunity to underline the importance of being witnesses sa atong kinabuhi gyud man. So may soon, ang tema sa akong wali karon mao ang inaugural address. Kung ang mga presidente manumpa diya sa ilang opisina,
ila naggayot nga naandan nga muhatag sila og inaugural speeches or inaugural mensahe. Kini nga mensahe mangisuon kasagaran maghisgot, mahitungot sa ilang mga hagit or gibuhaton ang ilang atubangon o sa mga idea nga ilang siwayan sa pagdumala. Kini nga inaugural addresses sagat mahinumduman gayot mangisuon o sa ilausap nga papadasik nga mga manultihon or pulong. Atong hinumduman panaliptan, no? I give the example, panaliptan si Woodrow Wilson sa iyang pahayag ni atong 1913, the President of United States at the time. Giingon siya sa iyang inaugural address, mao ni ang taas nga invasion or sa bago nga adlaw. So kinahanglan atong kinibuhion o dili gupon. Ingon siya. Ug ang naila or ilado, another panaliptan nga si Franklin Delano Roosevelt, one of the President of United States, sa iyang pahayag ni atong 1933. Kingon siya, gining batok nga nasod mulat hutay ug kini mamaluntaron gayot. Ang buktong butang nga atong kahadlukan mao lang ang kahadlok sa kaugalingon. Di kahadlok tungod kay daghang mga enemy, but apan sa atong kaugalingon. And we cannot have this one sa atong kinabuhi, gingon siya. Ang pagdasik another, ang address, inaugural address ni John F. Kennedy. It is a very famous president ni atong sa United States ni atong 1961. Halangdumon kaayo. Ug ang akong mga isik ka Amerikano, gingon siya, nangutana unsa ang mabuhat sa iyang nasod alang kanimo. Nangutana unsa ang imong mabuhat sa imong nasod. Kining pulong always being quoted by many people. No, not asking what the country can do for you, but how for you to do with sa imong country. Sa dili padugay atong matawak sa hunahuna, another panalitan, ang awit ni Ronald Reagan ni atong 1985. Kingon siya, maluumon, maluluyon o kasing-kasing, wala paklibat, isok, disente o patas. Mao ka na ang atong tradisyon, kingon siya. Mao ka na ang atong awit, kingon siya. Atong ibayo ang atong mga tingo ngadto sa Ginoo. Kinsa mo ang tiksulat ni ining maong malumo nga awit. So may soon, just recently, kining tuiga, 2025, 2 weeks ago, the address of President Donald Trump. I forgot what date is that. Pakining buwan, January. To make, gingon siya, to make the people of American live their constitution and regulation by not forgetting God in their lives. And for me, it is really makes it a sense to all of us. May soon, go back to sa atong Ebanghelyo karon adlaw. In the occasion, ang kapistaan sa atong komunidad sa Haknom
or sa Barangay Lusaran, ang pagbasa sa atong Ebanghelyo karon susama ni ining mga presidential inaugural addresses. Si Jesus gipili ng daan sa iyang amahan ngadto sa iyang opisina isip Mesyas sa diyang siya gibunyagan mga isuon. Bisan mapili siya sa iyang kabinet ang 12 kadisipulo. Nagsugot na siya sa iyang pamaludlo diha sa pagbarok sa publiko ug sa sinagoga ug nihimo sa iyang inaugural addresses. Sa iyang pamamulong, iyang gigamit ang sulat ni Propeta Isaias sa pagsuwat sa mga hagit nga ang nakatubang kaniya isip Mesyas ug sa paghatag kanato ug timailhan ug talan-awon sa hunahuna diin siya nisway sa pagpuyo. Gigamhan sa espiritu, magdala siya og malipayon nga mga pulong ngadto sa mga kabos ug nipadayag og kagawasan ngadto sa mga dinakpan. Ang iyang gibalik ang pananaw sa buta ug iyang giatagan ug kaluwasan ang mga pinireso. Ug nihimo siya sa dramatic ug maisop nga pagdeklarar nga kining tanan ang pahitabo dinhi sa laing dapit. Kini nga pulong natuman karon bisan diha sa imong papaminaw. Maysoon dagan mga presidente muhimo og mas maanindot og hapsay nga inaugural speeches apan wala usa nga adunay gahom sa pagpatuman sa iyang mga saat sa hingpit nga paagi. Si Jesus ra mismo mao ang makahimo niini tungod kay siya ang ana sa Ginoo, si Señor Santo Niño, ug gidihukan siya sa Espiritu Santo. Mga isuon, clear kaayo. Bale presidente nga makakapot sa iyang tumong alang sa kaayohan sa iyang katawan basta dili sila aktibo nga pagsuporta kaniya diya sa ilang paningkamot o patrabaho, military, nga serbisyo o mga buhis. Sasaman nga paagi, si Jesus dili makahimo sa papadayon sa iyang messianic nga gibuhaton sa atong oras ug lugar kana kun atong ihalat ug ibutang nato niya ang atong pagtuo. Musunod sa iyang paagi ug malimbasok alang sa iyang kapuslanan. Samara nga walay nasot nga mugsukagot, nga mulambo kung siyara kung dagan kaayo ang tiggamit sa mga katawan. Busa sa gigarian usap sa Ginoo, dili makapadayon kung kini dagan kaayo ug wala maklihok nga mga Kristiyanos maysuon. So maysuon, kung ang kalibutan karon ingon ana na ang paagi dili kita makabaso ni Kristo o Kristiyanismo, atong basulon ang atong kaugalingon labi na kung igo lang kita nga nakupot sa ngalan nga Kristiyanos. Kini mao ang Kristiyanos nga niangkon nga nituok ni Kristo apan wala maghimo sa iyang kapuslanan.
eksakto si G.K. Chesterton, one of the famous writer. Sadyang niingon siya, ang Kristyanismo wala masulayi og nakitang naay ganahan niini. Nakita kini nga lisot ug wala kini sulayi. Busa dili paaygo nga matandok kita emotionally sa inaugural speeches ni Jesus karon, kinanghanglan muhimo kita og mga butang mahitungod niini mahisuon. Kinanghanglan atong pangitaon ang mga gidawgaw o gibaliwala o suportahan ang ilang papangita sa justisya. Kinahanglan ato silang atuon ang walay napangga ug nakmahal ug atong ibalik ang ilang dignidad. Kinahanglan atong paminawon ang hilak sa mga nasabdan ug mga kabus ug ato silang pabarugon diha sa kaluoy mga isuod. Kung dili kita mutuo sa kapuslanan ni Kristo, busa dili kita mabarok o makasulti or makapakangadji sa credo. Apan kung nituo kita ni Senyor Santo ninyo, ni Yesu Kristo, isip Ginoo, o kung mituo kita, nga matinud-anon kita mutahan sa atong kaugalingon, ngato niya, busa, mubaro kita nga adunay pagtuo, o kaisok, umusangyo sa iyang credo. So may soon, ang mensahe ni Jesus para sa atong maskaron ni Jesus na mabilin nga gamhanan o mahagiton karon sa nahitabo dito sa Nazaret mahisuon. Kita usap, ilabi na ay we are celebrating Senyor Santo Niño, gitawag sa pagsugat sa pulong sa Dios. Dili lamang isip impormasyon, kon dili isip usa ka buhi nga kamatuoran nga makapausap sa atong kinabuhi. So I suggest during this month, because we are starting with National Bible Study, pulong sa Ginoo, ay as kada kapilya dinhi sa Lusaran, na kay 15 kapilya who are having KSP or BEC, please, basahon ang gospel sa imong komunidad. Ilabi na, I already order mga chapel leader to get bagong Lusuranon, because in the magazine of our Diocese Cebu, Bagong Lusuranon, always give us the idea to read the Bible and also to be guided by this Lusuranon article to lead to love the Bible study. So, ako gihangyo mga kapileder, you have to bring, because I make it, give it free ba? Mga chapel, kada chapel, to read Bagong Lusuranon, the magazine of our Cebu, and you learn it with sa imong komunidad. No? Because we have our community gathering ba? Here sa Haklum, ikaduha Friday, alas 5 sa gabi or sa hapon, we have BEC Mass sa Bumbilsat, sa Buatis, sa Kangatis, sa uban pa. We have to take the opportunity because, as I mentioned ganina, ang gahom, the power of pulong sa Ginoo. Kitawag kita maysoon aron mahimo mga saksi sa maayong balita, aron ipaambit kini sa uban, dili lamang sa pulong,
kondili sa atong mga buhat. Gitawag kita aron mahimong instrumento sa gugma ug kaluoy si Senyor Santo Niño sa kalibutan aron magdala ug kayuhan ug paklaom ni atong nakantus. So may suon, dili kita mahadlok pasagop sa hagit sa ebanghelyo, dili. Atong tugutan ang pulong sa Dios, ang pulong sa Ginoo nga mutuhop sa atong mga kasing-kasing hunahuna nga magiya sa atong mga hunahuna ug mga buhat. Sumangin komunidad kita sa pagtuo o nakabuhi sa maayong balita sa atong adlo-adlo nga pagkabuhi. Hinaot, panalangini, kamong tanan sa Senyor Santo Niño. Amen? Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Paliho manindot, let us recite ang credo. Nagato ako sa amahan, magagagahom sa tanan. Baptism. Makampo para sa katawan, ang Dios nagkapagtawo kay buot man siya makiuban kanato. Matuod gayot siya nga Emmanuel, Dios nga nakiuban kanato. Tinasik sa maong kamatuoran, masaligon kitang mupadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa amahan. Ug moingon kita, O Senyor Santo Niño, patalingugi kami, tubag. O Senyor Santo Niño, patalingugi kami. Nga ang simbahan, mahimong kahayag ug bahandi sa tanan nga mituo kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalingugi kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudan-ag nga kahayag alang sa ubang mga kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, nga sila nga nangabutaan sa bahandi iniining kalibutan, makakaplag sa matuod nga kahayag o kalipay diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, Patalingugi kami. nga ang mga kabatanunan malipay nga mga lagad kang Kristo ug sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalingugi kami. Nga imong pangisipon nga takosong mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalingugi kami. Nga ang tanang nangamatay makadayon na sa tunhay himaya o kalipay uban kang Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalingugi kami. Langit nun, Pamisa, pasalamat halad ngadto ni Senyor Santo Niño sa grasya nga moladawat usang mamayong paglawas ang naghalad Ortega family. Pamisa sa kalag ni Pilesa, Judita Juan, Christian Seriaco de la Paz, Santiago Elena Cristina, Meliton, Constancia Helen Vicente Visitacion, Ignacia Belmer Emma, o katalang mga kalag sa purgatorio nga wala na naghandog. Ang nagpamisa Ortega family. Pamisa sa kalag nila ni Monica Severo, Arcadia Matias, Maria Lelebet, Delicano, Dominador, Lucrecio, Faustino, Corazon, Sabela, ug sa uban pa. Nagpamisa Helio Argenti.
Pamisa sa kalag, ni Ignacia Cabanes, Belmer Cabanes, Bernard Cabanes, Edwin Constancia, Benitol, Felicissima, Florentino, Alberto, Jorgia, Posto, Alejandra, Derio, ug sa tanang kalag nga wala na ilang handog, ay nagpamisa Cabanes family. Magkampo kita langit nun namong amahan, mapasalamaton kami nga imong gipadala kanamo ang imong butong anak. Mahimuunta siya nga among kahayak sa among papanaw niining kinabuya ug giya nga magdala kanamo subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipaay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Adunay upat ka bata walping baptize karon adlaw. Paliw ari diri atubangan sa altar. Paliw malingkod kamong tanan. Mga ginikanan, maninoy maninay, kaparintian o kagalaan, pagkadako sa inyong kalipay, nga midawat niining mga bata isibgasa sa Dios ang tuburan sa kinabuhi, nga buot umpaambit sa kanato sa iyang Dios nun kinabuhi. Mangutan ako karon mangisuon, unsay may inyong pangayoon sa simbahan sa Dios alang niining mga bata, tubag? Mga ginikanan, sa inyong panghangyo, nga bunyagan ang inyong mga anak, gidawat ninyo ang responsibilidad sa pagtudlo ang pag-aga kanila, aron magbansay sila sa pagtuo. Katungdanan ninyo ang pag-umul kanila, aron mamatinumanon sila sa mga balaod sa Dios sumala sa kanato ni Kristo pinaagi sa pahigugma sa Dios ug sa atong isigatawo. Mangutan ako karon, nasabtan ba ninyo kini paayo? Mga maninoy maninay, andam ba kamo sa pagtabang niining mga ginikanan gikan sa ilang pagtuman sa katungdanan sa pagka-Kristiyanos nga inahan ug amahan, tubag? Mga bata, sa dagkong kahinangob gidawat kamo sa Kristiyanon katilingban ug sa ngalan sa maong katilingban ilhon ko kamo nga iya ni Kristo atong manlulubos pinaagi sa timaan sa iyang krus. Karon kurusan ko ang inyong aktang, dili no? Ug sundon usap kini sa inyong mga ginikanan, mga maninoy ug mga maninay. Make a line para sa atong krus karon. Music. Sunod. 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 Ano, go. Prayer of exorcism. Magam kutunghe nga Dios gipadala mo ang imong butong anak sa kalibutan aron panghingilin sa
gahom ni Satanas ang espiritu sa kadautan aron pakluwas sa tawo gikan sa gigarian sa kahingitan ug pagdala kaniya ngadto sa matahom mong gigarian sa kahayag. Nagaampo kami alang niining mga bata. Luwasa sila sa salang panulundon. Himuha silang pulyanan sa imong himaya. Upapuyang ang Espiritu Santo diha kanila. Kinamong gipayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangin ni tubig, diin sila pagkabunyagan sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Karon, renunciation of sin, profession of sa imong pagtuo. Mahal nga ginikanan, mga maninoy-maninay, miyani kamo dinhi aron pabunyagan ang inyong mga bata. Pinagi sa tubig sa Espiritu Santo, makadawat sila sa gasa sa bagong kinabuhi. Gikan sa Dios kinsa mao ang gugma. Sa inyong bahin, kinahanglan nga inyo gayot paningkamutan ang papadako kanila diha sa pagbansay sa pagtuo. Siguruhan ninyo nga ang Dios nun kinabuhi nga ihata kanila sa Dios mapanalibdan sa sala ug mutubo nga lig-on kanunay diha sa ilang kasing-kasing. Kung ang inyong pagtuo nakandam na kaninyo sa pagdawat niining katungdanan, bago ninyo karon ang mga panumpa sa inyong bunyak. Ang atong gidubak mao ang isalikway. Isaliban ninyo ang sala aron mabuhi kamo diha sa kagawasan sa mga anak sa Dios. Tubak. Isaliban ninyo ngang pagdani sa dautan ug ang pagpaulipon sa sala. Tubak. Isaliban ninyo ni Satanas ang amahan sa sala ug prinsipe sa kangingitan. Tubak. Next, ang imong tubak nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Dios ang amahan nga magawom sa tanan, mabuo sa langit o sa yuta? Tubak. Nagatuo ba kamo kang Jesucristo iyang butong anak atong Ginoo gyana ni Maria nga birhen, gilangsang sa krus ng matay o gilubong na banhog gikan sa mga minatay o karon nagalingkod sa Dios amahan. Tubak. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo sa santos o katoliko nga simbahan ug panag-ambit sa mga santos sa kapas mga sala sa pagkabano sa lawas ug sa kinabuhi dayon? Tubak. Mao kini ang atong pagtuo, mao kini ang pagtuo sa simbahan. Mapasigadwon kita sa papadayag nini diha kang Jesucristo atong Ginoo. Amen. Punya. Kisang pangan siya? Usedo ako nagabunya kanimo sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Kinsang pangan siya? Arnel Junior, ako nagabunya kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kinsang pangan siya? Samantha, ako nagabunya kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kinsang pangan siya? Francis L.A., ako nagabunya kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Unya, anointing with the chrism oil. Ang magawang nga Diyos, Amahan sa atong Ginoo Jesucristo, nakluwas ka ninyo sa sala. Naghatag ka ninyo sa bagong pakatawo pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Ug nagdawat ka ninyo tipon sa iyang balaan nga katawan. Siya karon nadihok kaninyo sa krisma sa kaluwasan. Maingon nga si Kristo gidihugan nga pari, propeta ug hari. Mao man usap magpuyo unta kamo sa kanunay ingok mga bahin sa iyang lawas nga nakiambit sa kinabuhidayon. Amen. Clothing with the white garment. Mga bata, bago na kamo nga binuhat ug nagsulop na kamo kang Kristo. Nining maputing sapod o kulo, tan-awang tato nga timaan sa inyong Kristohanong kadungganan, uban sa pangnabang sa inyong banay o kaigalaan, pinaagi sa ilang mga pulong o pangniinan. Dadakan ng dungok nga walay buling ngadto sa walay katapusan kinabuhi sa langit. Ari dili kamo mga husband. Husband. Upat ka husband. Dawata ang kahayag ni Kristo. Share. Share. Share sa among grupo. Share sa among grupo. Mga ginikanan, mga maninoy-maninay, kining kahayag gitugyan kaninyo, aron maampingan nga maksiga kanunay. Kining inyong mga anak, kianyagan na kini Kristo. Kinahanglan maklako sila kanunay nga mga anak sa kahayag, padalubon unta nila kanunay ang siga sa pagtuo diya sa ilang kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat unta nila sila kaniya uban sa tanang mga santos sa gigarian sa langit. Papakan balik na. Offertory song, Batu Balani.
benediksyon diha sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Santo. Salamat kayo. Namo maloy kaunta makanimong ng ilang aba kanamo maloy kaunta makani. Mga ison pag-ambog kamo ako ang inyong spesyo dabaton sa Diyos nga Amahan magagagawom sa tanan. O Diyos among Amahan, uban sa maksadya nga mga kasing-kasing usabuhi nga pagtuo nagasaulo kami karon adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga mahimong usa kanamo imo nga kining sakripisyo diin kami makahatak kanimo sa angay nga pagsimba mapasiulik anamo nganha kanimo sa impit kini among gipaya binagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo ibayo ang inyong mga kasing-kasing mapasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. Santos nga man Diyos nga tunya magom sa tanan angay matarong gayot. Pasalamat kami kanimo kanunya sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagadayak sa imong gugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios apan karon makita niya siya nga napakatawo sa magayot kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa walay pa ang tanan panahon. Apan karon may mugso siya sulod sa panahon sa pag-anhi niya aron pagbangon ngadto kaniya sa tanang nga napukan. Ingon man sa pag-uli siya sa kahiusa ngadto sa tanan kabuhatan. Iyang kipabalik ang mga tawo nga kihinginlan nganha sa imong langit nun gigarian ubusa duyok sa panon sa mga anghel kanimo nagadayo kami nga puno sa kalipay diha sa among papagsayo sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo Sang Ginoo, ang langit ug yuta,
sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Gaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Santos kay di ko kinuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala mong Espiritu, aron pangaga sa aron mahimo kikan mga lawas, ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pasakisayang kaugalingon migwa siya upan pasalamat kanimo, mibigas mihatag ngining ato sa mga tinamiingon, dawata kini ninyo nga tanan ukan kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon migwa siya sa kalis, ipasalamat kanong pag-usap mihata niini ngadto sa mga tinamiingon dawata kining Panginom, kamo nga tanan kikaniini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bago tuwing kasabutan, ang dugo lang kaninyo o alang sa mga tawa aron mga salampasaylo, wata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. We proclaim your name, O Lord, until you come again, until you come again. We proclaim your name, O Lord. Aron paghandom sa kamatayon baron sa Kristo, nagahalat kami kanimo amahan ning pansa kinabuhi kay sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay ginisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Imo ang kay mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, makahusad diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo among simbahan sa tibuok kalibutan. Imo maimbit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among obispo, o mga kauban obispo sa mga pari. Hinumdumi usap ang amoison nga nangamatay, labi na nga giapil sa atong pagmisa karon in the occasion of our Fiesta of Senior Santo Niña din sa Haknum. Malumaman daw sila o ang tanan nga matay di sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pasugayag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan, imuha kami ang ngayan, nga makambi sa kinabuhi tunay uban ni Maria ang inahan nga sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton na sa katuigan, uban kanila, amoy ko nga daygon o amoy ko nga himay pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, ihatag na kanimo magam amahan, diha sa kausa sa Espiritu Santo ang tanghimaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 mag-ampo kita sa atong Amahan sa langit.
amahan namo sa langit, pagdaygon ang anak mo, abot ka na ang imong ginghari, matuman ang imong pabuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Sa sayo kami nakasala ka na amo. Tumayaw kami itugan sa mga panulang, inunuan-luwas sa kami sa mga yu kami kanimo Ginoo mong luwason sa tanang dautan, nadagi kami sa kabanuna, aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanmi sa sala ug mailayos na kasamo samtang nagapaabot kami nga malumo sa pabalik ni Jesucristo among manunubos. Kaimon man ang ginghari, ang gaong o ang himaya, sa kamturan. Ginoo Jesucristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalimbi ko kaninyo, ang ako hatop kaninyo, ayat ang mga sala, o ni pasali sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalino kahiusa, ikaw nga buyarihang to sa kamturan. Ang kalino sa Ginoo sa kanimana kaninyo. Let us offer each other with the sign of peace. Peace, Señor. Ganitong tanan. Kini mang kordero sa nagawangtang sa mga sasakalibutan bulang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas sa dugo ni Kristo maamping kanako alang sa kinabuhidayon. Amen.
Mag-ampo kita. O Diyos, among amahan nining santos nga Eucharistia, pinihitagbaw ang among kagutom, uban sa Senyor Santo ninyo, nga anak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, matubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayot nga nakahimuot kami kanimo, kini among gipaibinagi ni Kristo among Ginoo. Viva Pit Señor! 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 Malingkod kung na kay paibalo. Mayong udto na itong tanan. O happy pista. Fiesta. Una sa tanan mga igsoon, atong pasalamatan, atong Ginoo ninyo lain usab na tuig. Na palapuson, atong pagdebosyon kaniya. Ni Senyor sa ninyo. Viva Pet Senyor! Viva Pit Señor! Kung yun sa mga igsoon, atong pasalamatan ang si Mama Mary, ang inahan ni Senyor sa ninyo, kung atong sa inahan. Kung atong patron din sa atong kapilya, si Senyor San Agustin, atong silang pasalamatan. Kung yun sa mga igsoon, atong pasalamatan, di kan yun sa unang adlaw, hangtod karon. Wala lain ang atong silibran karon si Father Laurentius Agus Suderilianto. Sa tuwan, salamat kayo, Father. Salamat. Kinahimong sa atong pasalamatan ng atong mga kulitos, lectors, o atong mga lay ministers. Salamat kayo niyo, pre. Salamat ninyo. The choir. Kinahimong sa atong pasalamatan ng atong mapikon kayong choir nga kini nagkakumbayan ko siguro ni ang Cabras Choir o ang Angels Choir. Salamat kayo mga brothers, mga assistants. O siguro sa atong pasalamatan ng atong sponsor karong adlaw, ang atong barangay captain. Mo naging sponsor atong karong adlaw, si Agustin Patulan, uban siya pamilya. Salamat kayo ninyo Kap. O salamat usab kayo sa atong sponsor sa atong buwag. Si Miss Abigail Bordadura at family. Kung iman sa pag-decorate din. Salamat kayo ninyo, guys. Lain na ito pasalamatan ang atong mga sponsor gikan sa unang adlaw hangtod karon. Gikan sa unang sila hangtod sa ikaunom. Kung hangtod sa mga tao nga nahimong ikapito, ikawalo, ikasiyam, gay. Gikan sa una nga rin sa pito. O sa mga tao na nihatag bukas donasyon na nahimo nagpalapuson ay kawalo kang kasiyam na padubina. Daghang kayong salamat ninyong tanan sa mga sponsor gikan sa mga tao karon. O kaya na ko masalamatan sa ang atong konsyal Sanre Cobrado sa iya pag-prepare yan ang atong pandong sa dapal na nahimong waliuwan o gandong. Salamat kayo ni Mong Cons. O sa akong mga kauban niya magpasalamat sa kulina kay bisan diri tanang higayon ganiya ko sa mga lubina apa nahimo gyud ang palapuson nahimo ikasiyam nagpasabuti ka na nga wala akong mag-inusara. Salamat kayo ninyo sa akong mga kauban din sa sitio Hadlong. Salamat gyud kayo. Kaya duman akong kaibalo diay, alam niya itong akong mga kaubanan, labi na sa sakop ng imong kapilya, nga ugmang adlaw, ano na kita yung schedule nga meeting, alas 5 sa hapon, o uban niya na ang atong pag-eleksyon o new officer.
muna akong idugang paybaw. O kanakong tanan lang kay, pagkalan sa itong mga bisita nga sa nakalilain nga dapit. Welcome kanakong tanan o happy Easter. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magawom sa tanan, ang Amahan o Anak ug Espiritu Santo. Tapos na misa dan kalinaw ni Kristo. Sinulog karon, pagpagan.
Happy Fiesta, Canadon Cana. To give you a benefit celebration of San Antonio. Bye-bye.